DXDC RadyoMaN Report. Gipang-Inspeksyon sa San Pedro Police Station ang mga drainage sa downtown ng syudad. Sumala ni Police Major Marvin Hugos, San Pedro Police Station Commander, katambayayon nila sa pagsulod o pagsusi sa mga drainage system. Ang Central 911 Urban Search and Rescue Conducer Team gilusad kini sa kapulisan aron mapugnan ang mga burglary o robbery incidents sa mga bangko, money remittances, pawn shops ug uban pang mga establishmento. Nagmando na si Davao City Police Office Director Police Colonel Alberto Lupas sa tanang station commanders nga pahugtan ang seguridad sa ilang mga area of responsibility aron dili na makaabante o makapangbiktima ang mga kawatan human sa nahitabong pagpanuli sa grocery store sa Maypuan ug delivery service company sa may Catalunan Grande. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, RadyoMaN Aimee Guinita, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.